Mga video. Yo, asa na rin tayo? Batay lang Uncle Dexter. Yo, asa tayo? Kasama mo dito. Asa ta? Timuga. Timuga. Yeah, Timuga di ay. Kuya? Dexter. Ay, Jen. Ano mo gabi sa meeting di Abansi? Doon, sila Juan mamay. Walang klaro ma'am. Dayon Juan, pamilya sa akin nag-away na to. Ah, wala namin. Nakulay namin ito. Anong ulit ako? Nagaway lang. Nagaway. Hello. Punta na ang kuha ni Kay. Si Kuan nag-away. Gaway din. Away, murag mga bungol kay bisag dugol kayo nagsiningkahay. Magkumano meeting din. Muna diha. Nakulay na sa mga tao. Nag-away daw. Sino nagaway? Political. Agay. Klaro. Klaro no. Garali gaway. Uy. Gaway din. Away daw. Mag-meeting. Pauli sa mga tao. Ay, rapos sila nag-away. Asi kuan into. Nagikay, utong mo man na to. Tingkod. Gamay kayo. Aman siya. Gamay kayo. Ay, balik ka itong video daw. Iris na lang na. Balik na lang. Apo! Apo! Pau! Pau! Bilin. Bilin na, gawas na. Bilin. Uy, man siya! Sige, pinin mo ba? Breast. Patay po breast. Patay oh. Patay lang. Di, ayos na. Try ka. Tayo po wings. Tudes Mafia. Tudes Mafia. Bagtaya kay ano kumano ba kita ko ba to? Ano lang masara. Ano lang musik, gana music so. Tarsan. On. Oh, kana. Sus, nagaya na kabalik din eh. Asa man dapit? Ulo. Sa likuran na no? Kajuan. Oh, grabe karak. Dili na po ni siya para lahi. European style. Go!
you Lord, tanan Lord, sa pangatag ng grasya, tanan nangatag ng tubig o kwan, tubig o pagkahon. Then karon, birthday na sa daon tita. Ayan, salamat kay tanan. Then ay bigya nagtamit tanan sa akong pamilya. Amen. Amen. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Okay! Okay, let's go! Kain na! Mukbang chicken! Ito din mga date, tapos padugay-dugay ka pa. Yan. Share. Kaldero na ako, Dek. Ulit ka na! Na, may paper plate. Kung gusto Oh, paper plate oh. Paper plate ko ba? Bang, Dek, Jim. Stop! Tara, Jim! Kurus-kurus ko ng mga kamot oh. Terus-terus. Hindi pala yun, ibalik na ng paper plate. Riso! Okay. Huwag man din nakat. Wala na, ditso na. Ikaw na kutsilyuha. Katingkat. Okay na. Okay. Tama na. Budol fight. Sa tapal mo kaon sa kaldero? Sa ito'y pinahuan? Primitive. Hindi, uy. Mukbang! Hindi pa rin kamot ko ha? Ano? Dong! Mukbang ito nga. Fresh pa siya isda. Gaga! Isda rumpi no? Salad, salad! Sana? Boleh pa. Boleh pa! Hindi ka na lang. Huwag ka na. Kani? Maganda, wala yung plano ni ko. Ako deh, itu dulu. Manok. Kan Ano tujuan. may amigo pa dito? Riso-riso dia oh. Nga tabunan sa kwan. Isda. Pangalan niya Isko. Ngayon? Yan, huli dito. Ano ba ito? Kaon tudo kay mabuang busog. Hey! Guapo! Hey! Pau pau! Ito pau! Pau pau! Pau pau! Ano ba na? Pau pau! Hey! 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 Yuan! Na kuya! May paper Na plate. kuya! Okay? Bro, ay. Noon. Di para di mo magsiglay yung pan. Chicken wing, chicken wing. Ato sa balsa taga, budol pa ito tato no? Ya. Kuhay, kuhan. Kuhan, pamili Jim. Naman? Meron ka? Paper plate. Nandiyan ba oh? Okay na kaya? Alam taga budol pet ato. Day. Ano ba? Pagulpat mo ito pa. Ba't ba budol pa ito sa balsa? Kanya to. Ah, okay. Pakita ko ka naghungit be. Naulang matiguan god. Hungit! Ano nga, pagyod dito. Ito. Nalala pa katulon. Eh? Ay, isang hungit ka eh. Kau pinalagi ba? Pinalagi ba? Ryan, pinalagi ba? Paslak yun ba? Paslak? Eh, paslak yun, paslak. Kaya oy. Katunay ka ng relita sa yan mo. Na. Be, yawan be, pinapaslak yun be. Okay, 1, 2, 3. Puti kayo. Puti kayo. Marumpi oh, sistambok tayo. Alright. Hey, be, hey, be. Hey! Be, hey, be, hey, hey. Ang lumpi, bitok yung alligator guard. Alligator girl eh. Ah. Oh, sana deh. Ito, familiar siya, no? Familiar ba? Kan tanong nila nasa tunga. Ano?
Hindi kabut. Kabut. Dagang kabit din eh. Dagang kabit din sila. Gagabig. Tingog-tingog. Tingog mo niya. Kabut. Isda! Wala mo isda dia. Muna dia ka. Hindi lang, bahala na. Oo. Tama tunga ng ulo. Oo, isda. Isda may. Ang Jollibee ka, wala ka ng Jollibee. Halang man. Katulian, yung Jollibee. Kami yang kumakaon. Natukal ka, natukal ka. Yo, wala na magipasal ng babae yung tuklat. Tukal ka. Para ako ng dua ka po. Bahala ko ba ito? Bahala ko ba ito? Doon sa deka. Sige. Nidaka ako dito sa slide. Tapos slide ka dito sa akin. Bawal daw mo ni Darike. Makuha na matimingan nun mo. Damdam mo, katong manager na. Utro man day. May saka po na siya. Oo, utro man day. Saka po din siya. Yung utro, mapuni ka. Utro, mapuni ka, masaka ka. Diba sila? Dito sa kanang aglianan din sa kuan. Dito sa kuan, slide. Minuko ng babae, walang tingog. Ba pala ka Hey! Opaw! Amor. Tama. Wala ko na ko sa una. Sige. Tama. Happy birthday. Namawala yun. Dex, pero diri Dex. Naulaw pa sila. Kuha. Wow, finish na. Wala po doon, finish ka? Ibira man ang kuhan. Jim. Yes. Nangagot eh. Ito. Wala, ito sa lalo mo. Ayaw na, kuya kanina kabalo mang langoy. Balo na eh. Ulpit, hindi niya kaya. Bot. May parising unta dito, maapil unta ko. Unsa? Unsa ikuan ba? Parising lang iba. Amay? Wala man ko. Wala. Ano, gamayan na Kasi racing pagka-pildi, magiging kang Merijin. Ka-racing man siya. Addiction mo na ito, no? Ano, pilde? Ano ka po sa kakuha Ito sa apan. Sa... Bansa? Dari ako kulitan naman eh. Mister. Racing silang kuan. Gabutan ni kadiya dayo. Dexter to eh. Dapat. Ang wala gyud sili. Dapat Ang saka sili mo. dito. Pa, pagsaka po niya pa. Dilo. Pa. Come on. True. Magpaguli ka. Ambak dito sa dako. Kuasag sili ka. Wala na. Mga pa ta. Ito nga ba? Ambak lagi. Mahal lang reason gods. Grabe ako. Pa. Hindi na kayo maligo pa tayo sa puno. Tabang adto bitaw niya dito pa. Pagsaka po niya, agoy, tumbak, agoy. Wala dia. Utro po din sa dia eh. Wala sayang ha. Utro may kay. Yan ako, gabaan. mo kamura. Nako. Alaw, gabaan. Di sila. Kabira ni mabukog ni pero daghan pa masunod ay. Manubad mo na utro po din siya. Perfect. Ano plano na ko din nito. Wala? Sibo nga. Din, na ikaw dili oh. Espresso. Ikaw ba buk? Ang tungkok. Oh! Ako kalyong. Ang kukalyong. Oh. Ano? Mga kama. Manginaw ko kami. Walay bunga. Walay kutsara eh. Ho na. Wala lagi. Buo na na dyan. Ang mga bukog. Rigor. Oh. Bumalik na ka dito? Oh. Isa mong pilim din eh. Ito nakaligo na. Silang dua. Dexter Giansoy. Gahay kayo. Wala ko. Tintong. Kaya mabili silang tito tito.
Ito yung ditong mic. Pwede mo ito mabalhin ko sila misa dito itong gamit ko. Uy, nitinag ka matay. Nga para makita na ito ba? Uy, unsa man naman kinuhaan nga makuha naman tarong taon. Ang chorizo. Na. Importante ang cellphone, mga pata. Ang green. Green na. Baso. Magandang importante. Wala na? Tanan. Green na. Apa na ito? Isa lang, duha namang into ka na. Isa lang, duha namang into. Be, kung basa na be. Sprite. Yung Sprite na yan. Sprite. Like a Sprite. Dahil na po. Yung ganit eh. Luto mo ba ng Lala. Tikas man. Sound. Who wants chicken skin? Where's the Sprite? Ay, here's the Sprite eh. Ako nga, Chicken skin. Intong, Tong. yung answer. Hindi ko. Eh, kukuhay, wag gagulit ko sa camera. Tom, chicken skin. You want? Di ba mo tanong? Chicken skin. Uy, di ka butang. Nakaiwan pa ni Ito Kuya. ka? Yes. No, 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 no. Ang gusto din. Dago na Marco. Natagaya rin ko. Oh, Sprite. Oh, naka Sprite. Ha? Ang toyo puno man sa asin. Oh, carry pirit namin. Tangi, katagaya. Tinapay ra gini ni makaon ba? Ako, gabo na wala. Pahulagway naman ako. Uy, gani. Tangin na, si Optimum Pride. Ah, wala kitag baso. Chicken Hindi skin. lagi kay Kuya. Wait, sa ulat ka. Sige, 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 sige man, sige man. Hanggat ka ni vlog ba? Yun na. Sige na, ay na, pagkatang di ka nagkakuha, no? Uy! Tapos na ang kamera. Aman! Kau na. Ah, sige. Dito pa. Ay, kaplak yun. Duplak berbisa. Ah! Duplak ya, bro. Duplak. Ito rin, pinaka-fit ito rin. Five. Okay ra. Okay ra. Okay na, magandaan. 16 nga to, 16. Oh, ano, record ni. Hoyo. Hello. Kita tas kamera. Dili na paliguan ng system pet. Kaya mag-drain ako. Pwede ba tayo makatay na likod? Sige. Dito daw sila mag-brush. Dito sila mag-brush. Wala na po. Kasi ginawa sila, drain. Drain lang daw ang Oo, tubig. i-drain lang. Yun ang unang bilit. Nanay, mabili ni. Kasi lang oy. Pagba. Ano ko? Yung radio ko. Ilipit pa. Oh, naawa. Makaipipit mo ito. Ano ba? Yan ba? Patay ba? Naplak. Para daw mo drive kami. Ay, ba't si Kuya dito kay Jordan? Yawa, wag mo kayo. Sambilin man to. Ito pa rin daw. Ano ba sila?
Yo, dari dapat yuk. Kan, kan. Maka madlok na tugkad man nimo. Unay mo praktison, tugkad nimo. Abi nimo ana, tugkad nimo kan. Tugkad nimo. Pero magsino nimo nga madlok. Una ang ko na. Di ba ni? Ano man to? Sige. Bigo! Ah. Sigaw na! Dahil daw kuya! Ay, na! Sa kabalo. Romen. Di ganun na muna. Eh, ano mo muna yung ganyan. Nasa ba? Hindi pa dito lang tingnan. Ganyan na muna. Iwan daw. Sige, dive. Nakapito na, Dad. Ah, nakalikod yun. Oo. Inom ka. Naman. Tiga inom. Ano kayo siya? Puto, mana si mama ko! Maboro ko yung swimming pool. Kainom! Kapila na mo. Kapila na mo. Di pangurot. Huwag niyang ka. Kuya, dive daw, kuya. Ay, kayo mo. Kayo. Laplak. Lamay ko, dive daw. Naman kamera ba? Makita. Kuya, dili dapat ka ng kamera. Okay, dive daw, kuya. Oo, dali mong ibang ko, anak. Masterpiece. Oh, diba? Uy, sakto. Sige kong drive ko. Uy, kayang mga tail kayo ba? Hindi mo dungan. Kaya ibibem. Amahan. Saka. Mga kadex. Gere. Lo. Hindi paliguan eh. Inunay ka karon. Ay, ito mga... Eh, si Codex! Naka-video man din oh. Record pa rin. Nga pa na. Naka-record. 4 minutes. Kayo, practice alam nyo. Freestyle nyo. Dito na, sino yung mag-style? Klaro si Kedaplak. Kato, may klaro. Grabe Kedaplak. Papapaw na dito yung Norman. Wala akong kamot. Ano yan? Takutang ako 3 hours na. Wala. Una. Malon to? Paris ano eh. Kahit na. Paris ano eh. Ah, ato na pet. Uy! May dadas po ito, may dadas po sa Chiban. Tulting na rin ba? Kabalo ko mo float ba? Di lang ito masayo. Oo, gani, nagluwan din ka. Dito ka, mabora rito. Kita na na. Alasangit ako sa konti. Wala to, sa ilaw. Ay, racing rig. Ang bato. Ano ko nung ginagawa? Huli ng panit. Ay, ah!
Ah, diving board, Kurt. Diving board. Tara, diving board, diving board. Ah, diving board. Ang bata, ipatungan. Diving board, eh. Sige, dive. Sa nilas. Ah, layo na kayo diyan, soy. Kamera. Ano daw? Bro, galisod na oh. Babay. Galisod na oh. Katungkad ka, dili. Anak dayon, puting dayon. Oh, grabe, oy. Ah, radyo ba niyo? Ikaw may bantay dito. Si Kwan. Mary Jane. Isa. Siya rin ibantay. Giovanni ra. Oy, kulita ng pisik. Giovanni Toro. Toro ko. Maramay. Ah. So karon gabi na gyud. Muli nami. 32 years from pandemic nakabalik nagligo. Ano yung tubig? Sige. Next, diba?